Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Nagsugod na ta sa atong Kwaresma, Lenten season. Panahon sa paghinulsol, panahon sa pagbag-o, panahon sa pagbasol sa atong mga kasaypanan. Busa niining atong paghimo niining atong misa, iapil nato sa pagampo kanunay nga ning atong paghinulsol, pagbasol, pagbalik ngadto sa Ginoo, iya untang ihatag ang mga grasya nga atong gikinahanglan, labi na gyud ang pagkawagtang na niining COVID-19 sa tibuok kalibutan. Iapil pod nato sa pagampo kanunay ang atong mga benefactors, mga donors nga nagsigig tabang nato dinhi sa atong mga proyekto sa kalambuan sa atong parokya. Magampo kita. Ginoo, itugot kanamo nga ang mga panabang alang sa pagpakigbisog nga Kristohanon magsugod pinaagi sa santos nga pagpuasa, aron kami nga makigasdang batok sa mga kaaway nga espirituhanon, malig-on pinaagi sa pagpugong sa among kaugalingon. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa, gikan sa basahon ni Propeta Joel. Nag-ingon ang Ginoo, apan bisan karon paghinulsol kamo sa kinasing-kasing, ug balik kanako nga magpuasa, maghilak ug magbangutan. Gisia ang inyong kasing-kasing, inay ang inyong bisti. Balik sa Ginoo nga inyong Dios, kay maluluyon siya kaayo, mapailubon og matinumanon sa saad. Andam siya sa pagpasaylo ug dili sa pagsilot.
Bisan pag maluoy siya kanato ug panalanginan niya ang atong mga uma, aron may trigo ug bino kita nga ikahalad kaniya. Patinguga ang trompeta sa bukid sa Sion, sugua ang katawhan sa pagpuasa. Tiguma sila aron pagsimba. Tiguma sila ug andama sa usa ka balaang panagtigom. Iapil ang mga tigulang, ang mga kabataan, lakip ang mga masuso. Bisan ang bag-o pang gikasal kinahanglan mo apil sa maong tigom. Ang mga pari nga nag-alagad sa Ginoo, sa tunga-tunga sa pultahan ug sa halaran sa templo, kinahanglan maghilak ug magampo. Ginoo, kaluy iintawon ang katawhan mo. Ayaw itugot nga kami tamayon o biyay-biayon sa ubang nasod ug ingnon. Hain naman ang inyong Dios. Unya, gipakita sa Ginoo nga nahingawa siya sa iyang yuta ug naluoy sa iyang katawhan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Kaluy ako, Diyos, diya sa imong kaayo. Sa kadako sa imong kaluoy, papasa ang akong kalapasan. Hugasi akong maayo sa akong kasaypanan. Linis ako sa akong kasalanan. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Kay gila ko ang akong kalapasan, ug ang akong sala kanunay aniya sa akong atubangan. Kanimo lamang nakasala ako, ug nakabuhat og dawtan sa imong atubangan. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Usa ka malinis nga kasing-kasing, gamaadin hika nako. Ug usa ka makanunayong espiritu, bag-uha sulod ka nako. Ayaw ako'y salikway sa imong atubangan. Ug ayaw ko agikan kanako ang imong balaang espiritu. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami.
Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Ania kami gipadala ni Kristo ug samara nga ang Dios gayod ang nangalyupo kaninyo pinaagi kanamo. Sa ngalan ni Kristo, hangyoon kamo namo nga makig-uli kamo sa Dios. Walay sala si Kristo, apan gipaambit siya sa Dios sa aton sala, aron kita sa atong pagkahiusa kaniya makaambit sa pagkamatarong sa Dios. Busa ingon nga mga katabang sa Dios, naghangyo kami kaninyo nga dili ninyo usikan ang grasya sa Dios nga inyong nadawat. Kay nag-ingon ang Dios, gidungog ko kamo sa takna nga akong gikahimutan, gitabangan ko kamo sa adlaw sa kaluwasan. Mauna kini ang takna sa pagdawat sa kaluoy sa Dios. Karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Iliyaw ikaw, O Ginoo. Sa Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, ayaw gayud ninyo buhata ang inyong mga tulumanon sa relihiyon aron lamang makita sa mga tao. Kung ingno ninyo niini pagbuhat, dili kamo makadawat o ganti gikan sa inyong amahan nga atua sa langit. Busa kun muhatag kamo sa taong kabos, ayaw kini ipasigarbo ingon sa gibuhat sa mga hambugiro sulod sa mga sinaguga ug sa kadalanan. Nagbuhat sila niini aron daygon sa mga tao. Apan sultihan ko kamo nga ang naghimo sa ingon gigantihan na. Kung ugaling mutabang ka sa usa ka taong kabos, himua kini sa paagi nga bisan ang imong labing suod nga higala dili masayod niini. Himua kini sa tago ug ang imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago muganti kanimo. Ug kun magampo ka, ayaw panig-ingon sa mga tigpakaron ingnon. Gusto silang magtindog nga magampo sulod sa mga sinaguga ug diha sa mga iskinas kadalanan aron makita sila sa mga tao. Sultihan ko kamo nga gigantihan na sila. Apan kung magampo ka, sulod ngadto sa imong lawak og takpi ang pultahan og pagampo sa imong amahan nga dili makita og gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Og sa inyong pagpuasa, ayaw ipakita nga nagsubo kamo sama sa gibuhat sa mga tigpakaron ingnon. Nagsuroy-suroy sila nga gutom og panagway aron makita gayod nga nagpuasa sila. Sultihan ko kamo nga gigantihan na sila. Kung magpuasa ka, panghilamos og panudlay aron walay mahibalo nga nagpuasa ka, gawas sa imong amahan nga dili makita. O gantihan ka sa imong amahan
nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kining Ginoo, wa gid siya'y makita nga buhat nga maayo nga dili niya gantihan. Tanang buhat nato nga maayo iya gid nang gantihan. Mutuo mo dili. Okay, bisan gani kitang mga tao ug naagi tao nga pertan imong anak magbuhat og maayo, naman jud kay pasidungog niya. Ang pari kun ang sakristan maig binuhatan, na magipasidungog, ginagmay lang sinsiyo ila niya sa pari ang kuan tibuok. Pero naagi ganti naipasidungog labaw ng Ginoo. Wa gid siya usikan nga maayong buhat nato nga di niya gantihan. Muna do nagiganti ang tanan natong maayong buhat, sama ng pagpuasa, pagampo, pagpasaylo, kaning pagbiya sa sala, mga maayong ng buhat, pagkamatinud-anon, pagkamaluluyon, pagkamanggihatagon, pulos gina maayong buhat. Nya kamo, kasigi ba mo himo og maayong buhat? Doon na biya tayo batasan nga magsigi tag pangayo o ganti sa Ginoo. Kana bang grasya ba? Kusog itang mangayo, Ginoo tagay kog maayong panglawas, Ginoo ayuha mi aning COVID, Ginoo ilikay mi aning mga katalagman, Ginoo makapasar tang akong anak, Ginoo makauyab unta ko, Ginoo maminyo unta ko, 50 na ra ba ko kapin, Ginoo makabana unta kog buutan, napagani uban, Ginoo patya na laning akong ugangan, di na maagwantang iyang siging panglutos nako, siging pangdaog-daog nako. Nay uban ni nana, pulos manigod mga ganti, pero kutob ratas pangayo, nalimota unsa may yawi aron ta gantihan. Simple na kayo. Pagbuhat og maayong buhat, maunay first requirement. So kung gusto kang ang imong ugangan mausab, pagbuhat og maayong buhat ngadto sa imong ugangan, din agid na manglibak. Palitis yag cellphone. Awa na, i-post na ka sa Facebook ana. Pero iyang i-post nga do na gid ay tao no nga maluoy nato, nya palitan din tag cellphone. Di ba? Kun wa siya kwarta, tagaig kwarta. Og wa siya bugas, tagaig bugas. Og nasakit siya, palitig tambal. Ana, mulibak pa ka na nimo. Oy, tubag. Mao na, imo masang tubayan og libak. Unya, magsigag ingos Ginoo, ginuin taon, mausab unta ni siya. Mingon ka, animal sa nabuang dako, ginuin taon, mausab unta ni siya. Di na pwede. Pagbuhat og maayo. Nanglitan imong bana mga bit. Ana, unsa may imong buhaton? Pagbuhat og maayo ngadto sa imong bana, di nimo yaw-yawan, di nimo siyag kasaba, imong sige haghapuhap, imo siyang alagaran, apil ng iyang kabit, imong higugmaon, nya inigadto niya siyang kabit, imong ingnon take good care. Ana. Nya mo padayon pa kana siya didto. Posible. Pero may na kay siyang binuhatan nimo. Hantod yun, mawa ginang iyang pag-adto. Mao na ang Ginoo, sige siyang himog maayo ngan hinato. Tagaan gyapon tag hangin, tagaan gyapon tag adlaw, tagaan gihapon ta aning yuta, wa ta linuga, wa ta lunupi. Na gyapon tay good health, makaginhawa gyapon ta, gipa-function gyapon niya ang atong mga organs, atong lawas, kada adlaw gahimo siyang maayo. Nakaron, unsa man say atong isukli niya? Kaning atong pagsigig pakasa, kaning atong pagkamalaw-ayon, pagkahinawayon, pagkamatamayon,
kining atong kusog kayong mangigi ang atong mga yuta nga hinatag ra banas Ginoo kanang pagsigi nato dihag pangpitos ana mga daan agianan tungod sa atong mga kural sa atong yuta o sa atong balay kana mo atong isukli is Ginoo nga sige hatag nato awa tay ganti. Una ha, first requirement, pagbuhat og maayo. Ikaduha, kinahanglan nga zaman maghinulsol mobiya sa sala. Mao na diri sa atong unang pagbasa ni ingos Propeta Joel, gisiah ang inyong kasing-kasing, dili ang inyong biste, kay gisi-gisi lang mo na inyong biste aron ingnon mo butang-butang mo abos inyong haron ingnon mo nga nagbasol. Ayaw, ang tinuod nga pagpuasa o pagbasol ang kasing-kasing mo'y gision, biyae ang inyong mga sala. Ano na siya? Yaron, namoy sala ron. Mobiya na mo. Kaya kita kusog ra ba kitang modipinsa sa sala? Di na pwede oy, kinsa gud tay makabiya tao ra gud ta. Ana. Kusog kitang mo pangga og sala. Ya kusog kitang malagot sa mga makasasala. Unsa may teknik aron mawa ang atong sala, higugmaa ang makasasala. Nya dumti ang sala. Kana mo'y perting makawagtang og sala. Higugmaa ang makasasala, nya dumti ang sala. Ngunay perting nindutang solusyon. Lingi ako na imong tupad diha. Ingna kinsay gidumtan nimo karon, ang sala o ang makasasala? Tingi ba imong tupad na kinsay imong gidumtan ron, ang sala o ang makasasala? kanang nagdumot nimo ba, kanang di katinggan hangtod karon bisag unsaon nimo tingog di gyud katinggan, unsa man na siya, sala makasasala? Sige, kusga. Makasasala. Kanang nagdumot nimo, ang iyang pagdumot nimo unsa man na? Sala. Maunay sala. Nakaron unsa may imong ibaos aning tao nga di gyud mo tagad nimo? Imo siyang higugmaon. Aron di ka matakdan sa iyang dumot, sa iyang pagkamadinumtanon. Mao man toy sala katong pagkamadinumtanon katong di mo tingog. So ayaw tog sunda, dumti to, tingog yun niya, hangtod matigbasan yun ka. Ngano man di ay, ngano man di matigbasan ka, ngano man di mapusilan ka, ngano man di matamparusan ka, nakasaha di ka na. Wah, niya nga mag-uul mga. Di ba? Mau na dumti ang sala, higugmaa ang makasasala. Unya, unsa may atong gitubag sa ganini ang salmo, maluoy ka Ginoo kay nakasala kami. Mo na ni ang ikatulong requirements aron ta mahimong nindot o makadawat o ganti. Kana bang magsigitag angkon sa atong sala? Ayaw pagsigig panulisok sa imong isig katawo nga ikaw sadaan ka, ang kuna hinoon nga naa kaysa. So kung ang imong anak tapulan kaayo, igna Ginoo pasaylo ako kay nakasaha ko nga nahimong tapulan ning akong anak. Ngano man na day nga natapulan man yan, ako magong sigihan og hatag og cellphone. Ako magunin sigihan og ingon nga magsigi mo ingon sa kong nauna, di gyud ni nako paagion ang akong anak sa akong naagian nga kalisod. Ana, mao magiday na atong termino. Di jud ko musugot nga mag-agi sila sa kalisod sa akong naagian. Amo na porte tapulana. Unya ang sunod ana, og sila nalay mahibilin, wa na ka kay patyuno na ra basagang. Mag-antos na sila tungod sa ilang katapulan, magkalisod na sad na, kay wa man nimo paagia sa kalisod nga imong naagian. Ikay nakaingon ana, mas maayo pag imong ingnon nga ang akong mga anak ako gid ning paagion sa akong kalisod nga naagian, pero dili sa sala
nga gibuhat nga rinako sa akong ginikanan sama sa pagkusi, paghapak, pagpamalikas, di ko ni sila pagion ana. Pero sa pagtrabaho, sa kanaganing pagdaginot, sa pagdisiplina, ako gini silang paagion. Ana. So ayaw tagaig dakong baon, palakta ngadto sa eskwelahan. Nganong pasakyon man nimo anang habal-habal? Nganong pasakyon man nimo anang tricycle, palakta? Ana. Ya pasabta nganong galakaw sa maunay among giagian sa una, dong, day. Lakaw. Insa niya naman may daghang tricycle sa pasag din sila plitihi lang ang tricycle nya ikaw lakaw ka. Insa ka alkansi sa nakuha naman sa tabang man animo sa tricycle driver kay na masahiro man na. Pero ikaw lakaw aron maagi ka sa among naagian nga karon nakapahimo namong lig-on sa pag-atubang og kinabuhi. Nyag makasabot ang inyong anak ana, di ka na buhaton. Kasabot man ganita nga pag-jogging mo kay haron ma-healthy dagan mangitag kadlawong dako kay nakasabot na magani roy uban butang-butangan ta na mga orasan dinhi ani aron lang gyud mission aka mo nagsulob magay mo na uban anang butangan dinhi ba aron lang gyud mailhan og pila nakakadugayon sa imong dagan og sa imong exercise sugot man ganita kay nakasabot yan ano man nimo pasabta na kining atong sudan ron isda ra gid niha kay fasting and abstinence sa mga humba sa tamaoy ana kay lami biya kay nang humbay sa fasting sa ta and abstinence kay gitudlo nas Ginoo na hasta gani Miyerkules sa Badlis di na manon mag-fasting karon tig fasting bayaron nya mga on mo ron na mga buangon mong dagko. Bitaw fasting and abstinence pasabot dunay disiplina. Nya unsa man na siyang fasting kanang di ka mukaon og katulos o sa kadlaw. Mukaon lang kag kausa labing minus labing daghan kausa ka mukaon nya wa nay snacks. Mo na siya fasting. Nya mo na gitawag og regular requirement. Pero ang special or extraordinary requirement wa jud kay kaon tibok adlaw ugma na kamukaon sa buntag igpamahaw lagi niya ang kuan ang edad nga gi-require ani nga obligatory gikan sa 18 anyos hangtod sa 60. So ang kanang 17 paubos o 61 pataas optional. Optional. Pero gusto gyud mong malangit pag fasting. O gusto mong purgatorio ayaw lang mo pag fasting. Disiplina na nya ang abstinence kanang di ka mukaog lami. Nya ang atong lami gyud kay kanamang karne. Karne maginay kinalamian. Loto o hilaw nga karne lami magyud kuno na so kana ganing fasting ana asa na pag-abstain ana nya kinsa may mag-abstain 14 anyos hangtod pataas wa nay limit pataas abstain sa to pa mukaon ka pero di ka mukaog lami so tanang lami nimong kuan di nimo kanon pero labi na gid ang karne. Lagi na kamo no lain sa inyong utok noon nga pagka hugawa na una pupariha ra kita kay nakasakop man sad ko na ang disiplina nya matud pas atong ikaduhang pagbasa ningon si San Pablo kami gipadala ni Kristo samara nga kami usab ang naghangyo kaninyo nya unsa may gihangyo sa ni San Pablo isa nangalyupo gyud mi ninyo nga makig-uli na mos Ginoo kay wa siya'y sala unya gipatay niambit siya sa atong sala aron ang atong pagkamakasasala makaambit sa iyang pagkabalaan kanindot no makig-uli ta ni Kristo makig-uli ba kinsa man si Kristo matod pa ni Kristo unsay inyong gibuhat sa labing ubos mao'y inyong gibuhat nga rinako so dinis kalibutan ang labing ubos
kanang mga kabus, mga sinalikway, tinamay, mao na si Kristo. Nya makig-uli man tang Kristo, matud pa niya. Makig-uli sa ato pa, pakig-uli na ron sa inyong mga silingan nga inyong gipasagdan. Nawa may mga silingan diya, mga kabus ka istanan, ana, pakig-uli na. Og lisod kayong ilang agianan tungod sa imong koral, pakig-uli na, ablihin ang inyong koral. Dako-dakoan nag-abli, nakiguli na ba? Di ka maingon nga bahala mo diya. Kaniadto tingali, mo gina silang ipadakop kay sigig suyop or siging sugal. Karon moapil na ka. Ngadto nila. Kay nakiguli naman ka. Ikaw na lagi ka, sir, wa lagi ka, ma'am, wa lagi mo masuko na namo. Isan, mag-uli lang sa tagyod karon kay mao may gustos Ginoo. Mag-uli. Nga na. Kung katong kawatan nga imong gipapriso, to aros prisuhan, makig-uli na kaniya, imo na siyang pagawason. Anha na nimo papuyon sa inyo. Nga, sir, ari lang ni house arrest lang ni sir. Sa asa man nga house, sa amo lang. Sa di ba ikaw may gakiha ni? Sa lagi, makig-uli na ko, sir. Ana, di, sudguwa na lang ng kawatan sa inyo, siging baligya sa inyo mga butang. Ana. Kaya nga naman, ang katapusang requirements, aron ta makadawat og ganti, ingos Kristo pauli, og ibaligya ang tanan nga imo, og ang halin ihatag ngadtos mga kabus. Haron ang mahibili nimo, wa na gyud. Ing kapaita sa dana, mao ni roy meaning aning atong abo nga ibutang sa inyong ulo. Nga wa gid ta, abo ra gid ta. Abog ragid ta og sa abog ragid ta pauli. No na siya. Wa tay balay dinhi, wa tay sakyanan, wa tay kwarta, wa tay alahas nga angay natong huptan kay abo ragid ta. Mao ni ron ang pahinomdom nato. And makapahimo ni natong mapaubsanon dili lisod ang paghinulsol unya sa maong paagi madawat nato ang tanang ganti nga ihatag sa Ginoo nato. Mao ni sikreto aron mawagtang ning COVID. Gantihan tas Ginoo, maayo tang tanan kay maayo naman tag binuhatan. Nakig-uli naman tas Ginoo, nakig-uli na tas atong isig katawo. Tagaan na taganti, ayuho na tas atong sakit. Pero kay mga istrikto pa man kay ta, istrikta kayo hasta pare di man makig-uli sa Kristan. Mao ning COVID, sige lang gyapon positive. Lain naman kayo magtinanawan ako. Sige, maghimo na lang ta sa atong seremonyas sa butang og abo, no? Mga igsuon, magampo kita ngadto sa Dios Amahan aron kining mga abo nga badlis kanato agig ilhanan sa atong pagbasol, panalanginan niya sa kabuhong sa iyang grasya. O Dios, matandog ikaw sa pagpaubos ug malukmay sa pagbasol ug pagbayad sa kasalanan. Pamatia kining among mga pag-ampo, kaluy panalangini sa imong grasya kining imong mga alagad nga badlisan nining mga abo. Aron kami nga magatuman sa mga buluhaton sa Kwaresma, makadangat sa pagsaulog sa misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw sa imong anak, human mahinlo ang among mga kasing-kasing. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Hinomdumi tao nga ikaw abog ug sa abog ikaw mubalik. Amen.
Mga igsuon, manindog. Ang timaan sa balaang abo nagdapit kanato sa pagtubag sa Dios nga nagtawag kanato sa pagbalik ngadto kaniya. Uban sa mapaubsanong kasing-kasing mudangop kita kaniya sa pag-ingon, kaluy-i kami. Kaluy-i kami. Kaluy-i kami. Kami. Alang sa tanang sakop sa santos nga simbahan, nga andam sila kanunay sa pagtabang sa tanan, diha sa ilang paghinulsol ug pagbuhat ug mga penitensya ni ining piniling panahon. Magampo kita sa Ginoo. Kaluy-i kami. Alang kanatong tanan nga makabaton kita sa kalig-on sa pagpitol, sa tanang kaugalingon pinaagi sa pagpuasa ug paglimod sa kaugalingon, magampo kita sa Ginoo. Kaluy-i kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19, nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Kaluy-i kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton, ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Kaluy-i kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Kaluy-i kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahumanunta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Kaluy-i kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa mga nangamatay nga misulod na sa kahimtang sa paghinlo o kaluoy nga mupuyo na sila uban ni Kristo sa langit, magampo kita sa Ginoo. Kaluy-i kami. Ginoo sa kaluoy ug kaaghop dawata kining among pagampo nga gituboy namo dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ka sa Ginoo sakripisyo, magikan sa imong mga kamot, ala sa pagday pahimaya sa yangalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, naghalad kami ni ining sakripisyo aron pagsugod sa Kwaresma. Naghangyo kami kanimo nga pinaagi sa mga buhat sa penitensya ug sa mga buhat sa kaluoy, matabangan unta kami pagsukol sa mga tintal ug human mahinlui sa among mga sala
maandam kami sa pagsaulog sa kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo imong anak, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasap kanino. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa pagbansay sa mga buluhaton sa kwarisma, nagabadlong ikaw sa among mga bisyo, nag-isa sa among mga kasing-kasing anha kanimo, ug naghatag kanamo sa kusog ug ganti, pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo, pinaagi kaniya nagadaig sa imong kahalangdon ang tanang mga anghel sa kalangitan ug nagasaulog sa hiniusa nga kalipay. Uban kanila nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudoong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ani ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Hinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos.
Ginoong Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ay pamulong lamang o mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Magampo kita. Ginoo, ang sakramento nga among nadawat, magtabang unta kanamo. Ang among mga pagpuasa, makapahimuot unta kanimo, ug magdala kanamo sa imong panalipod. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasio Imperata.
Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot, wag tanga ang among kahadlok sa sakit og kamatayon. Bag-uha ang among paglaom og liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya og sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa pagiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapo sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli-unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa mga masakiton. Yampo mo kami. San Jose, Yampo mo kami. San Rafael Arcangel, Yampo mo kami. San Roque, Yampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Yampo mo kami. San Pedro Calungsod, Yampo mo kami. San Vicente Ferrer. Yampo mo kami. Manglingkod. Alang sa atong mga online parishioners, ako sa ihatag kaninyo ang virtual nga pagbadlis sa abo. Ang inyong buhaton, inyong iduko ang inyong ulo o itapion sa inyong dughan ang inyong mga kamot. Hinumdumi tao nga ikaw abog ug sa abog ikaw mubalik. Amen. Ang atong tulumanon panahon ining Kwaresma, kaning 40 ka adlaw hangtod sa Holy Week, una kanig yung fasting matag kaduha ra di ay karong adlaw og sa kaning Biyernes Santo. Nya dayon ang abstinence kada kaning simana kada Biyernes. Kada Biyernes abstinence kadtong di mo kaon og lami or di mo kaog karne. Niya dinhi sa atong simbahan do na ta dinhi Via Cruces dinhi sa sulod sa simbahan mag social distancing lang gyapon ta kada human sa misa sa alas 6 sa hapon sugod karong Biyernes. Igo ra ta diyang magtuyok-tuyok og tan-aw nindot naman ato mga stained glass diha nga Station of the Cross so mo na atong pahinungdan. Nya dayon sa atong mga uban pang activities sa panahon sa kuan sama sa mga recollection, Lenten recollection kanang ako lang nang i-announce. Nya dinhi sa atong simbahan sugod karon kada
human sa misa, doon natay pangumpisal kada human sa misa. So, muna atong activities niya ang intense nga pagpangumpisal para lang sad sa allowed nga moduol og simbahan adto na sa Holy Week. Pero karon dinhi kada humas misa manaatay pangumpisal. Ang lain pagid natong i-announce na maligya man taning atong slots karon. Pamalit na mo ha. Usa na nis inyong fasting and abstinence. Ang inyong i-fasting, inyong ipalit diri og slots. Ang atong slots karon 5,000 ni kabuok slots atong gipamaligya nga gitaytulan og Hope and Opportunity slots. Ana. Ang nahalin as of yesterday, February 16, ning abot na og 42 slots. Oh, pakpak, nanay 42. So, ang ato na lang rong available slots is 4,958. Ang atong target ani nga mahurot ni kahalin within 5 months. Oh, ano? Ambot lang mahalin baka. Basta within 5 months. Ano dahil mo palit mo tagutlo kabuok, tag 2,000 rabitaw na, brato raman, napamoy hope, napagyud mo'y opportunities. So, kato mga way uyab, makadawat mo og uyab. Ang katong wap ay mga trabaho, makatrabaho mo. Ana. Ang katong nagtrabaho, mga taktak sad mo. Aron doon na pay laing opportunities. Ana, ragon-agon. Sige, banindog na ta. Salamat kayo ninyong tanan nga nag-alagad kaning misa karon, labi na sa atong lector, sa atong naglimpyo simbahan, sa nag-frontliner, sa ato diring mga sakristans, nag-control sa atong TV, sa atong sound system, o sa atong choir, ang San Vicente Choir. Ato silang hatagag, masipang pakpak, silang tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo, manausab kanimo, og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ihalad na ang misa, atong dawaton ang ganti sa Ginoo, pinaagi sa pagbuhat, sumala sa iyang kabubuton. Salamat sa Dios.